Makimalita na kaayo ang mga prutas sunod sa gikatakdang pagsugat sa bag-ong tuig. Hinungdan nga mahal na usab ang presyo, ilabi na kadtong mga imported fruits. Anong report ni Alan Domingo. Sabok lang dapit sa Dakbayan Sugbo na abtan namo si Emma Erdemera, ang staff sa Cream Deck o sa kapasilidad sa Cebu City LGU. Dinhi, gitanom ang nakadiyang native fruits nga libre ra nilang makakuha o may gamiton nga palihi sa bagong tuig. Gisubay niya ang palibot din iyang unang giadto ang punuan sa tisa diin namungingi sa bunga ug iyahang gipupo. Tungod sa kolor nga kahil o orange ug tagok sa pungango, gituhan nga swerte kini isip palihi. Dahil mansanitas, pampalihi Tuig. sa bagong tuig. So kung maghisgot ta og pangpalihi nga bisayang prutas kanina. Kanilang sir, wa na may pumantilain. Medyo nihit ang bunga sa mga native fruit sa bukid apan sa Ramos Fruit Stand sa syudad aduna usab sila'y mga baligya nini. Sama sa granada, passion fruit, chicos, atis, bayabas, pinya, guyabano, lansones ug uban pa. Sagad sa tinda, mga imported nga prutas. Mga ginagmay pa ni, pero dili pa tanan. Okay, unsa man kani mong gibuktan? Kani, kung ano siya, granada. Granada di mo bubuto na. Mabuto na ni. Kanrot. Okay. Granada asa na gikan ang granada? Kung ano siya, darira ni siya sa, kung ano, north, south. South ra ni siya gikan. Kani siya, ang dako-dako ani, 40. 40. Ya, kani siya, 35. Ang, kuan, Di makaon na. makaon naman ni siya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.